and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Wa ka mahadlok nga mahigog man ako. Nganong mahadlok man ko? Nga gisabot ko man ang imong tahas. Gani, andam ko makigunong aron lang mapabalik nato ang katawhan sa Dios. Jay, nakita ta ka. Kay imo bitaw ko rong nakita? Ikaw ang akong nakita sa umaabot, Jay. Ug nahadlok ko sa ko nakita. Nahadlok ko. Ha? Kay ano? Unsay mo nakitaan? Tugani ko. Gikapyutan ka sa mga tao. Ug kun mahug ka, daghan ang maamong. Unsay gilad mo paingon sa ubos? Bungaw ang imong nahimutangan. Nakagunit ka sa sanga sa usa ka kahoy. Naninguha ka nga makakatkat aron dili mahug, pero nakita ka sa mga tao nga nangasangit. Ug ila kang gikapyutan. Misinggit ka nga buhian ka pero wa maminaw ang mga tao hangtod nga nabali ang sanga sa kahoy ug Mihilak ka ba? Kay dili ka gusto mamatay ko. Kung mao ka na, nahigugma ka sa manakuan. Ayaw na lang paglimod. dili ko gusto sa maong talanhaon, Jay. Dili ka na may tabuan. Jay, Way may tabo na ako. Tungod kay niya ka. Dali, manuhod ta. Adto kita sa altar. Ay pamuhi na ako, ha? Dadon ko ikaw nga to sa altar. Mga liyatas kay tasaan nga iyatang tabangan. Nga dili may tabo ang imong nakita. Dalian. Oy, Fanny! Naaday si Dayan sa inyo? Kalaway sa Diyos. Ay, tuad ay! Wa. Samsa kang pangutanon eh! Nga nangita man ganin dayon. Kuan mang good, Fanny! Lain na kayo mga tabi-tabi! Ilan na sang ginganlan og buay ang akong pagkamangkon. Mariko! Itudlo kinsa sila. Ay, hinayas ako, Fanny! Oy! Mura man kadihag nagkabirag kamunggay! Mura dyan kag nagharos og kamunggay! O saban kung mahusol na akong bugton doon na kay Kailis! Ay, sorry. Da! Maglagot mo kung ilan ng tamayo ng akong pagkamangkon. Good! Nya, ako di mong pahimungtan! Bebe, pangutan-aon akong unsay nasagap na kong mga tabi-tabi sa mga tao. Nasagap? Kayo unsa man, ha? Katapusan ako nun sa kalibutan! Unsa? Uy! Di ko masugot, anak, no? Di ko masugot. Wa pa ko magkakitag boyfriend. Ngaon kayo sa akong panlasa. Tao ka, good, Fanny. Siyempre, no? Kuya, og mamahimo kong kwaknit. Ay, ang buot ako ipasabot ba? Nga kaugalingon mo rin kalipay ang imong gihuna-huna. Uy! Kaniya, tragod. Kisa may nagpalakaw nga matapos ng kalibutan. Si Dayan ko, no? Wa sila baliwa! O di naman tayo na isultin Dayan, uy! O niya, magkadungag sa nila is mga balita. Wa na! Mahulbo na sa pagkaspaad to. O si Gina sa ipahimungtan. Otro sa tos na Rosing. Musamot na kinayang pagsaway ni Dayan. Dali na lagi. Itudlo ang kinsay na nabi, anak. Kay putlon ko ang iyong tudlo. Okay ka na? Mihapa ka din tubangan sa altar ni simbahan. giampo ko maayo nga dili mahitabo ang akong nakita ka kanina. Dili ka gusto mamatay ko? Anugnan ka tungod kay mahal ko nimo, dili ba? Unsa lagi mahitabo kun hatagan ko kakawasan ang akong kasing-kasing. Magmalipayon tang duha. Magmalipayon ta. Abi nimo? Nag-apply na kong trabaho. Ug kaganin ang buntag, nakadawat kong tawag gikan sa kumpanya nga akong gi-applyan. Nga paandamon ako sa gikinalang requirements. Nalipay ko sa kuna dumog, Jay. Nangandam ko, alang ka natong duha. Kung tugbangan mo ang akong pagbati, wa kyo'y makapugong na ako. Aron ikauban ko ikaw hangtod sa kong kamatayon. Dili ko madawat sa imong inahan. Ako
Ako mo imudawat ni Moan. Kitang tuha. Mauni mag-uban human sa atong kasal. Wa ka mahadlok ning naangkon kong tuga. Ano mahadlok man ko? Nagkauban man ko ni mo sa imong taas. Anay kong ako. Ug ayaw libog ang imong nahuna sa panagpingkil sa atong masigkainhan. Sige nga ilang makita nga malipayon ta sa atong relasyon, sila na mismo ang surrender sa ilang kasuko. Ug maukit ka nay mahita po. Takay ko gigayon. Aron pamatud-an ko nimo ang akong paglantaw. I love you. Sa diyang nangayo kog sign. Kung tao bagit ko, kung normal pa ko ug mahimong mahigugma. Dali kayong miabot ang sign o ti mailan. Unsay sign nga imong gipangayo? Puti nga rosas. Ang gidana kong puti nga rosas? OJ. Wala hinungdan nga imo kong gipangutana kung nakadungog ba ko sa imo pagampo. Nakugang manggod ko nga di na sa kong atubangan ang puti nga rosas. Sa diyang nakita ko ikaw nga miso din sa simbahan, may mihonghong na ako nga hatakan ko ikaw puti nga rosas. Hinungdan nga nagkabuang ko sa pagpangita sa bang buhak. Salamat na lang nga ako yung nakita diha sa gawa sa simbahan. Wagi ko managanas pagkutlo sa buhak aron ako naihatag nimo. Jay, makigunong kakit na ako. Sa kalipay o kasakit, dili ti kapiyaanan. Ako na bang imong kugma? Dili ko kapugngan ang kahom sa kong kasing-kasing. Salamat. Ipanumpa ko. Bisag linog, bisag bagyo, bisag unsang dilubyo, dili makapugong sa ko paghigugma nimo. Mahal ka kay nako. Imong tudlo di ayang ako arong maputol. Nayabag ka? Ngano na batakal mo nagbukang imong baba, ha? Nganong sinay may imong ipasanginlan? Nga mawin na nabi, nga matapos ang kalibutan, ha? Ngano? Hinay-hinay diha, oy, bayot! Oh, imong gibundok ang kasagrado di ang punga! Sagrado ng bayot. Nga di man gaya magkasod sa langit. Ay! Nung araw pa na, no? Hilada! Tambong-tambong ug rosary kada gabi nga labaw ka pang naghasik ng lagim. Ay! Nakasuway ka na, nagihasay ka na kog lagim, ha? Nakasuway ka na ba? Abot lang di mo bayot, ka. Di pala ako ko ay, di po na bagyod. Karon, matilawan mo ang aking lagim! Oy, nabuhag ka na, ha? Nabuhag ka na, kamugyo mga kalimata, mga buang yun mo! Buang! Miturok na nga akong sungay! Nasa maka, oy, nagpadaka mag-istama, oy! Ano gipangitagbugno, oy! Wa ko mangitagbog no, Karol! Logim mo'y akong ipatilaw ng balibog dila! Pero meron imong ismulong ng akong pagkumangkon, ha? Karon! Makita ng katag! Kinasa ka ba ba yun? Uy, puyo na lagi pa ne! Mahita magkakagusay! Yang ano makibugno naman hinoon ka! Makitinang-tangay yun ko bra, Karol! Tanawang kong branded ba na? O sa bagay tuyo ninyo nako, ha? Very important! Ay, ko anang baka nang nanapi man sa buga nga matapos ng kalibutan. O si Dayan maoy, nagpakatap ini, isip hulga. Aron nga daghan ang manabat sa rosaryo sa kapilya. Correct! Hoy, ay mo patag pasangil, ha? Gihatdan rasab kos maong tabi, no? Okay, gihatdan ko! Imo sabla yung gisabit ang nga sa kong pagkamangkon! Ha? Bugnoon na lang nato ni Puyot na lagi di apa ni. Oy, nasa ka ba? Kayo na yung panghambat. Ay, nga mo po mga Karol! Ha? Usahan! Nakakanilaban? Di ko mulaban, ay! Bigyan ni, be. Ako'y bugno ini niya. Ay! Ha? Mikakak! Mikakak! Di lang sa nato ipahibawang atong relasyon, ha? Ha? Nga naman. Kinahanglang magkauli-una ang kabubuton nila ni mama og sa imong mama. Naapagit si Wena nga. Sobrang iyang pagtuo nga giilog takagi kaniya. Bisan ka na sa wag gid mi magkarelasyon si Wena. Siya may mangitag higayon nga magkakuyog ming duha. Ug sa mong panag-uban, di gid ko malipayon. Murag magpanagan ako. Unsaon mo man sa paglikay niya? Kung magkatrabaho na niya ko, paningkamutan ako makatigom. Aron kung andam na tang duha, magpagkasaldayan ta. Musugot ka ha ang imong inahan. Kung di siya musugot, wa siya mahimo. Ni anata sa saktong edad. O mahimo tang makadesisyon alang natong duha.
si mama nimo. Ambot. Wasad ko mahibaon sa unsa sa pagpasabot. Ang nakabukat na ako mao kining tuka nga akong naangkon. Ganun nakabugat man nimo, ngania naman ko. Dili ko ka makita ang ato niya umaabot. Gitakda ta sa langit. Busa ayaw pagbaton sa maong kahadlokan. Pero usahay, mahitabo kung doon nakit ko'y makita. Nagkasiguro ko, malipayong pamilya ang imong makita. Jay ang ako kikahadlokan kung sukwahi ang atong gilaumang kalipay. Ang kabubuton sa naghatag ka na ako ng tuga. Unsay ibot mo ipasabot? Kundi mo sugot nga magminyo ko. Ayaw paghunahuna ni Anaan. Mao itanom sa imong hunahuna. Gagamhanan ang atong duha ka gugma. Way makaguba nene. Bisan pa ang makalilisa nga katalagman. Jay, O nga ikaw may ilap sa gilan? Ay, ambot lang ni ato mga tawhana, eh. Imo silang gisultihan? Nga ako'y nagtugan nimo? Na, wala lang ko makasulti. Kay ila naman unta kong tabangan. Pwisit. Naguba yun ang akong adlaw ronda. O sa may mong gusto, tita? Ato silang sulgon? Ha? Musong ka nga, kimpang ka pa man gani. Ako silang bunal-bunalan na akong clutches. Ay, puyo na lang iha, pagpuyo na lang. Tiguma na lang ng imong kaisog diha. Kung dili na unya, baldado ng pikas ni mong tiil, unya na song. Pero sa pagkakaroon pundo lang una. Si Jay man yun nagkaingon ini ba? Hi, si Jay, tita. Na, mangita ko na siyang trabaho. O kinsa gitagan-an niya sa maong trabaho? Mayuuntag ako. Aw, maingon yun, ana, iha. Pero tita, wala kay gusto si Jay na ako. Ay, giing na nalagita ka, nga ako ray mahibaw. Kinahalang tumanon ko yun ang akong plano. Nangitan ako mga lalaki nga naong og sapi. Aron may mutuman sa akong plano bato kang Anastasia. mura man kong nakonsensya. Gidawat ko ang kukman ni Jay nga. Dili ko ipahibaw ni mama. Timing! Wena? Karon, dili ka na makalikay nako, propetang bakakon! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!